Ay basahon diri sa Isaias 43 18 sa 19. Actually mao ni ang Sunday school ganina. O niya namati ko nga ngunindot ning dalohon ako ning Sunday school niya akong punan. Okay? So nagingon diri mga igsoon ang sinulat ni propeta Isaias sa Isaias 43 18 sa 19 naingon diri apan ang Dios mingon ayaw na hinumdumi ang nangagi ug ayaw pagpabilin diya sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang. Karon dayon mutungha kini og makita ninyo. Maghimo ako dalan dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto. Siguro nakadungog na mo ani mga igsoon pero ang pulong sa Ginoo di ta mapulaan kay every time nga mabalik na to siya basa kabantay mo mamurag na ay bag-o nga pagtulunan mensahe nga ipaabot sa Ginoo. So ato iduko tumulong ra po. Sa magkausa palabing gamhanan nga Dios Amahan, salamat nining kahaponon Ginoo. Nagtigong kami nga dili ni mapulan mamati sa imong pulong because your word is our daily bread. Di mi gusto Ginoo nga mawad-an mig pagkaon physically, pamaaw paniudto panihapon how much more sa among kalanon sa kalag Ginoo nga mao ni hinungdan nga makabarog mi sa mga tentasyon o pagsulay. So need kayo namo ni para motubo kun mi nga muhamtong sa mga pangalagad kini Lord God. Sa dili pa mi magpadayon sa unahan balika pagsusi among kasing-kasing andama kini Ginoo. Kung naay mga utang niini Ginoo nga mahinungdan nga dili mo tuhop imong pulong waa kini Ginoo. Himuan ning takos mamati sa imong pulong. O again among gi-welcome ang imong balaang presensya imong gahom aning dapita. Walay mga distraction Lord God. I declare victory and I declare peace of mind Ginoo. Ingon imong pulong Ginoo duha kong tulo magkatigong magisgot nimo nakas taliwala. So Lord, gi-welcome ka namo again aning dapita. Mamuhat ka sa matag na mati karon sa imong pulong ug among gi-welcome imong balaang Espiritu Santo nga may mutudlo ug mokondiktar kanamo Ginoo. Because one of the rule of the Holy Spirit is to convict us kung unsay among nahimo nga dili maayo ug may mo remind namo sa imong pulong. So Lord, among itugyan kanimo nga biling panahon, gipasalamatan namo daan ang kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So again, mayong hapon or gabi mga igsoon. Praise the Lord. So, nindot niya itong mensahe karon. I believe nagadungog na muanib sa ako. Usa ni sa ako ang paborito nga verse igsoon. Sa diyan ako ni siyang na-meet ba before nga bag-o pa ko sa Ginoo. Sige ni og remind ni Lord na ako nga verse kay mausan ni siya ang Yahweh para makalimok og maayo ang Ginoo sa itong kinabuhi. Una din niingon siya pulong sa Ginoo sa Isaias 43:18. Apan ang Dios miingon ayaw na hinumdumi ang nangagi. Okay? Ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Ingon diri ang pulong sa Ginoo mga igsoon na kaning gingon niya diri nga ayaw na hinumdumi ang nangagi. Di man kalikayan igsoon nga kita natay mga nangagi. No. Kitang tanan naabit tay lain-lain nga pas mga igsoon apan ang pulong sa Ginoo nagingon nga ayaw hinumdumi ang nangagi. Amen. Kunya ang reward na sa tumoy. Kanya naman. Aw di sa verse 19. Kaya nga naman magbuhat ako og bag-ong butang. Okay? Pilmiro igsoon kaning word nga ayaw hinumdumi ang nangagi and then kaning next line ayaw pagpabilin sa mga butang sa karaang panahon. So usara mo gid igsoon nangagi ra ni kay bisan ang butang sa karaang panahon nangagi na na. Ingon ang pulong sa Ginoo kanato nining kagabiyon ayaw na hinumdumi. Now, unsa man gining mga butangan nga gusto sa Ginoo nga atong kalimtan. Nga gusto sa Ginoo nga di ta mo dwell anang dapita. Nga gusto si Lord igsoon nga dili na nato bitaw sa giingon sa next line. Dili na ta magpabilin. I mean dili na ta magpabilin, no? So do not dwell. Ang English mong duan ni kay maong din akong usa sa favorite verse nako. Forget the former things. Next line, do not dwell in the past or on the past para igsoon ko. Di ta magpabilin sa kagahapon. Kita igsoon natay mga nangagi so karon naarang ko itulo kabutang. Nga po sa ning gipangayo sa Ginoo Lord unsa man ning mga butang nga gipaday daw ko. Nga angay ginamo kalimtan. Nga angay namo biyaan aron makamove-on mi og mulihok jud ka totally or fully sa mong kinabuhi. Una igsoon kaning
ang ingon no ay kalimtan na to nangagi na anda na to mauna kaning lifestyle na to igso. O ni timan eh. Usay dili makalihok fully si Lord sa itong ginabuhi kay ang atong lifestyle kaniadto nga wa patay Ginoo. Ang uban mangod gihimo pa nilang tud karon. Lifestyle na andan, habit na to before nga wa patay Ginoo unsa man. Daghan na. Daghan kay mga naandan sa una nga kay bawo ta igsoon kay because I believe na atay Holy Spirit unya Holy Spirit mo tudlo na to na. Ang Holy Spirit mo painumdom na to na. Ang Holy Spirit maingon na to na ayaw na kay Ginoo. Kaya ni naandan na nimo. Amen. Unsa may mga naandan na to atong mga habit everyday, mga lifestyle. Unsa atong gibuhat matag adlaw mga igsoon sa wa patas Ginoo. Pwede na nato siya atong kalimtan. Natay mga gibuhat kaniadto nga mga sa una, igsoon, sa wapagos Ginoo. Ang lifestyle sa una, lifestyle, mga kabuang naman ko. Wapagos Ginoo, ibawa na mo, mga bisyo-bisyo, kunya, mga lifestyle ako sa una, ano ko sa internet, kanunay, kunya, sige na kong search o mga humuhubo, mawala man akong lifestyle sa una niya. At ko sa mga barkada, makininggol ko sa mga barkada, nga mga dili mayong ihemplo, mauna akong lifestyle before. But the moment I accepted Jesus Christ as my personal Lord and Savior, ning sunod ko sa Ginoo, ning disconnect ko sa tanan, akong gibiyaan akong lifestyle kaniadto. So napa ko yung lifestyle sa una igsoon nga magsige kog duwa og online games. Gibiyaan ako tanan. Lord, gusto ko nga mahimo nga gitawag og vessel of honor. No, vessel of honor, it means mga igsoon nga vessel ta sa Ginoo nga si Lord ma-honor. Panudlanan nga ma-honor ang atong Creator. So, ingon ang pulong sa ginauna mga igsoon, ayaw pagpabilin, do not dwell in the past or forget the former things. Unsa man ang mga butang atong lifestyle kaniadto sa wa patas Ginoo mga igsoon, ato na lang kalibutan atong biyaan. Kay daghan mga Kristohanon nga until now, even dugay na sila nga Kristohanon but still ila pang gidala-dala ang lifestyle kay nato kanang pagkatapulan, lifestyle man na, no? Lifestyle kanito kanang mga sinultian na to sa una nga mga himalikason pa to napay mga Kristohanon igsoon nga mulakbit pagpamalikas karon no. When we say forget the former things or do not dwell in the past mga igsoon, katong lifestyle na to kanito unsa man ta the way we react bitaw in a certain situation mga igsoon kaniadto nga kalimutanon pa lahi na taron mo react sa sitwasyon nga nanatay Ginoo. Ibili na to ang tanang mga butang mga lifestyle na to nga wa na himaya ang Ginoo naman. Kung ato nang gidala-dala hangtod karon igsoon posible nga dili kaboylo ang Ginoo sa iyang buhaton na to kay napatay gidala-dala. Amen. Mo na ningon ang pulong sa Ginoo tonight. Buhiin. Ibilin unya ayaw na hinumdumi. Hinon kaniya kung testimony di na ko ni. Buhian kay ako mo gyud isulti. Amen. Ako mo gyud i-share kung unsa ang kamilagro sa Ginoo pero katong ako abang mga binahatan kaniadto nga mga lifestyle before. Example, si Isra sa una, dugay muli kay magpuyo sa internetan. Ano bitaw? Biyaan na mga igsoon. Nga naman, kay ang Ginoo dili kabuilo, dili na tumasinati ang bagong butang. Nanindot kayo, mag-iandam sa Ginoo na to kung nakagitawag ta og intanggol pa bitaw, naka-chain pa ta sa past na to. Again, lifestyle na to before nga wa nalipay ang Ginoo. I believe kabalota. Din ana to dadon karon nga nadas Ginoo. Amen. Ikaduha igsoon nga angay natong kalimtan ug dili na nato hinumduman kining atong mga kasakit kaniadto. Usa na igsoon. Kay nga naman, once karon na nakas Ginoo gadala-dala pa ka nagkasakit. Unsay kasakit pastor? Nabay tao nga nakapasakit nimo before. Basta naabay pain nimo karon igsoon nga usahay. Dili pa siya totally healed bitaw. Mga igsoon, ayaw nagdala-dala karon kay nga naman usahay maunay magsiging babag. Kabantay mo maigsoon ganang naay mga magtiayon nga magsige pag hinumdum sa ilang mga ex. Kana sila igsoon na hinumdum pa na sila kay of course wala pa sila kamove-on kay siguro naanay na create sa ilang kasing-kasing nga di pa nila malimtan. Totally makamove-on ta kung atong kalimtan ang atong mga kasakit kaniadto. Pareha na ko na ko'y kasakit sa una. Kinakataas na kong nauyab sa una mga igsoon is 5 years. Nag-live-in me. Nabuntis siya og 4 times, 3 times. Niya, kasi nagtanaw siya sa lahib. Ako di mo kumakuha ng testimony, tinuod man. Di mo may uban magpuno-puno, tinuod. Actually, pagka-pastor na ako kasi hindi kontak.
Kunya atong time dili pa po kuminyo ako siya gingnan nga. Kapila dali ka na buntisan ako. Anak siya ako murag upat na sa piging. Upat. Tulo upat, murag upat. Kaupat in town pastor anak siya. Pero nganong wala mi anak tungod kay every time yung mabuntis siya nagunit magud siya og resort sa Panglao, siya yung manager sa tanan. Ang yung amo na sa gawas. Naman siya igis nga ingana ang trabaho kada buntis mo inom ra tong psychotic medicine. Normal lang ang dugo, magbaha ka ng dugo. Kapila nakabuntis at nabuntis to siya nako diha dali kausa na 2 months. Kuha gyapon epektibo kayo. Baligya naman dito gilintos kay last time katong nabuntis siya last time. Ikaw Kristiyano anak siya. Minuktok siya ba? Gidol siya sa guest nila nga foreigner ang partner. Nanuktok man ka madam anak ma'am. Kuan kay akong banunon may tawag kay nagtuo na lagi kami nagatubang na guming dadi ato. Kay kuan ka nang di pa siya ready nga magpakasal kay na siya ron sa Catholic school sa Matilde. Bawal man na diha sa Matilde mo graduate mabuntis ka makabuntis ka o nya di kay kapakasal o pare normal na diha. Di ba sa imong mama mo na siya nga nakasal sa mama ni Isra. So actually pagbuntis ani ni Isra dito ni gikasal yang mama pagka di nataon siya diri sa tiyan. So di pa ready ang ako ang buwan, ang ako ang kanang fiancé ko no yan na ba. Unsa man imong gusto may tabo? Ipalaglag na mo niya. Dito naman may namunit mi og kanang si tawag na namunit mi og kanang pait bitaw si tawag. Mao gani kay ingon sila na pa tampang. Tingabo ni Sir Daddy ito daghang gibig mo gani pila ka silupin kanang mga liso na gyud. Gilagaw makita paitan. At mo gani ba bisan pag makahikap ka na iyang liso pitit paitaw mo. Yung mga bata sa una iba mulupad mo na nang ganana ba. Nakahitaw paitaw la di mawa ang kapait pero wagi yung mga igsoon baga kay mo gani hapit na katunga sa kalirong dako. Gilaga ang bata nagka-cute yapon positive lang yapon inikpiti. Pagkat-on na mo itong na pregnancy test nga pregnancy test kanina ay psychotic medicine nga di man po katagaan daw na kung wala kay kuhan sa doktor di ko naman magka pero namo ko gitawag na to black market nga pwede ka magpalusot ba dito palit ra alam di pa ito so grabe akong pain na ito nga na-create kay nagbuwag namin na pastor na ko mao naman nanako sa Ginoo itong gibuhat di maayo buwag dyan mi siya kay kuhan man gud siya kanang kasado ba buwag dito ka mubarog dito sa kamatuoy sa umo ni Oto, nagubog-ubog siya Ya, kani ba yung dugay na ni mong babae, makakita man kung nagtagay sa dito itong mga barba. Tanaw ko na yung mga parindir. Pastor, na ako, first year. Sakit mo kay Lord. Sige na kong hilak sa Ginoo niya. Sige kong ampo ba. Sakit mo kayo. Then, kani nga verse, i-reveal sa Ginoo, Isaiah. Forget the former things, do not dwell in the past. Ayaw pagpabilin sa imong kaniadto, kalimti mong nangabi. Sakita ni Lord, nadyo sakit, do kayo pero igsoon. Hangtod di na to kalimtan na to ang mga kasakit sa kagapon di ka tamukon isa mo gana di mao na nga sa panahon nga masakitan ka wala ini mo mahununaan katong nakahimo og samad nimo kaniadto kabantay mo na so wa ka kamupon kay nga naman wa pa man ka nakalimot sa kagapon nindot ra ba kay ingon sa Ginoo sa iyang pulong mo ingon sa Dreo ayaw pabilin sa mga butang sa karang panahon ayaw niyo hinumdumi ang nangagi. Kaya nga naman, magbuhat ako bagong butang. So na ingon diri o bagong butang. Bagong butang, meaning mga iksod, kung unsa ka gubat sa imong kinabuhi, na bago nga ipakita ang Ginoo nimo. Pero di nimo matagamtaman kung nagpabilin ka sa imong kanyan. So, again, primero, usba imong mga lifestyle kanyato, nga wa mali pa ang Ginoo. Ayaw na to buhat ka. Forget the former things and then ang number 2 mga igsoon, ang imong mga samad kanya ito kasakit. Ayaw dahil nakakaroon, yan natas Ginoo. Kaya kung imo na siyang gidaladalagan, pareha ni Isra. I believe igsoon si Isra, wala ni gibless sa Ginoo, wala ni tagaig yuta. Kung ang kasakit nga ihimo sa iyang papa, gidaladala niya. Kano, agree ka no? Di ko ni basta-basta, gibiyaan ko ni, bata ko. Grade 1, gibiyaan. Gibiyaan ni siya mga igsoon, nga nangita o dogma sa pagkamahan. Then karon na-encounter niya si Lord, nahimo siya Kristohano, nangalagad siya sa Ginoo. I know nakamove-on na siya. And I know, iyan na siguro po itong ipasaylo. Kaya maunagin na ang pinaka way, mga igsoon, nga maka-move on ta kay kana mang imong pasayloon po na. Kaya sa ba yung kakalimtan niya, pasayloan sa nauna.
Kaya kung di ka mo release yung forgiveness sa past, ni mo bala, di ka pasayloon, kaya imo nang di pasaylo, maayo ang samad. Amen? Di maayo ang atong samad kung di ka kapasaylo, di ka mo release yung forgiveness. Now, so kung mao na ninyo kung nagtuo ko nga si Ezra, iyan ang di pasaylo, iyan ang adyo, iyan ang di kalimtan, ano man di bless mo just Ginoo. Imagine, di ba? Imagine, mo graduate na siya. O niya, why nakakita nga, nakakita sa iyang pamilya doon nga. Kung na, yan mga, pero di dyan as in nga, hands-on bitaw, kay labi sa sibok. Nabuhi siya sa grasya sa Ginoo. Ang pabor sa Ginoo, ikso, dali ra mo buhilo, kung wa ka nabuhi sa inyong kanya dito. O na iksoon, no? Naman tayo mga kasakit, kaya na po iksoon. Dili ko may ngani karon sad nga murag makaingon ta glory to God nga silbi nga effective nga instrument ni Lord kung napa o nagpuyo sa kanya ito kasakit. Sakit ito, 5 years na mo. Magsige na may libot-libot, aning buhol, magsige. Tagbaw ko kung bilit sa tungod mga igsoon, kaya dagan kayo may picture sa Facebook. I-deactivate na lang ako kong account. So dito ko nag-imo online Facebook. Nga wala dyan inahong niya. Kaya na may mga memories, di mo matabang na. Memories itong niyaging ko. Nagbuban dito sa Bit Anchoy, Chocolate Hills, mga resorts. Dito may nag-video cake. Unsa rin mga ginagawa. Doon ako matulog. Kaya 1 month, dito mo ko puyo sa kuwan. Panglaw. Dito ko ni puyo sa iyang karang ko agi ba kay nagdaman siya kuwan. So naman siya iyahan mabalay nga na agi dito ko sisip nagbantay sa kita ko itong mga kasi-klaseng foreigner. Normal naman na. Dito ko ni puyo. Wa ko'y suyop-suyop kung usa ka buwan. Pero dito ko puyo sa kuang kalibin before. Mauli na. Sa time na nga nanakos Ginoo mga igsoon. Sa time na nga nangalagad ko sa Ginoo. Sakit man pero kinahanglan siya buhian. Aron ang bag-ong butang nga buhaton sa Ginoo nako or nato atong masinati. Amen. Balikan ta mo igsoon kung karon naglingkod mo dire. Pero naay dinadala pa ni Rene ang kasakit sa yang ex. Magliso ro po yung Ginoo. Murag pag-uuro man eh, Kristo. Kung pa ito eh, siguro nagibugan eh. Diba, yes, Ginoo. Kung kinadala rin mo yung kasakit, kasapot ko mga igsoon nga nasakitan ta. Ang sakit yun na siya, hindi mo nalalim na. Pero igsoon ang pulong sa Ginoo nga kalimtigit siya, pasayloa kalimtigit. Amen? Kaya naman, na siya buhat doon nga dagkong butang. Nga na bagkong butang niya ang last pag ug karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. No naagit pero di kaboy lunganong wa man ni nato na sinati. Kay siguro nagpuyo pata sa atong kasakit kaniadto. Di am de poy nagkatawa na batata di nga katawa nga hilaw kasakit ba day po ni og kalipay ayungan tang duha sakit jud okay na. Pero inoon uban sa tabang. Pero ato ra ba ning pamalundungan mga igsono? Kita di mo na usay gingon day sa pulong Ginoo, forget the former things, meaning kita gyud dili nato sugo ng Ginoo nga Lord makalimtan gyud ikaw ang sa to pakitay mo liho. Mao niya ang ingon igsoon nga Ginoo mo kapang muliyok sad ka. Makita sa Ginoo na ning kamot ka nga makalimtan nimo. Isura pero nakita sa Ginoo luyas kung wala koy tabangan ikaw. Wala dyan ingon din mga igsoon nga mag-ampo ka nga Lord. Tabangi ko magika ko niya kung pagbati o utok na pagbati o utok nga makalimot ko lisura wa mo ingon. Kung dili kita gyud ang dapat makalimot kita gyud ang do not dwell ayaw pagpundo sa kagahapon. Ngano man mulabang na punta sa 2026 tanan kasakit sa 2025 ibili na to nakabot si Marlo salamat sa Ginoo. No? Kayo di magsilbi mulabang ka sa laing tuig hapit naman nila. Urag mix. Wait, isipin na no? Ugma na? No, ugma naman niya. Happy na na mo labang, ayaw itugot nga, initlabang na ito. Dalahon pa rin na ito ng kasakit. Mayo direksyon nga, di na ito pagpun o isa karon nga nagadungo po ni, just make a decision. Ako, amo ko kay mo, unsay mga kasakit ninyo, pero usara gyud ang mensahe sa Ginoo. Kung gusto na ito, masinati ang bagong butang nga dili ka katuo kay ingon gud siya akong himuan og agianan ng lasan ug akong himuan butangan og tupod sapa ang disyerto milagro na ba ni disyerto ako na ning balik-balik kadungog naman dito ni sulti ko kakita mo disyerto bisan asa mo matumos Middle East nga nay sapa nay suba wala pero ingon ang pulong sa Ginoo sa atong kalimtan atong kagahapon labi mga kasakit na to atong mga lifestyle kanya to wa malipay ang Ginoo
pakit-on ko ikaw, milagro nga wa pa nimo na sinati. Pero may kondisyon. Kalimti ang mga kasakit kanya to. Napailasik so tulo man ni. Minamo last mao ni. Kalimti ang imong mga sala po kanya to. Kabalo ko maigsoon nga daghang mga tao ron nga wa pa kamupon sa ilang sala nga gihimo. E butang ka lang di kanya to gahapon. Isa na kasama gahapon. Kalimti to. Bagong adlaw ron. Amen. Kasama gahapon kalimti to. Kaso, di mo rin kiningong sa didiin akong kugalingon, wako ni bango. Ito galing nga ako. Nag-practice pa man ito pagsubado. Ano ito? Kalimti. So, nakasama ka, ano? Ang ingon rin, forget the former things and then, yesterday is part of former things na na. Gapon o ganina. Ang nalapay na oras, kung saan nun? Oras alas 6. Ang gihimo ni mong sala pag alas 4. Ato na to. Kalimti. Amen. Ayaw pagpunda ko nakasana po ko ganina na Ginoo. Kaya bundag nagluhod pa ko nagampoy nakasa ko sa nayabutan ng kalimti ito. Ang kana magungyawa Exxon piting yawa agin. Ako na ibalik-balik ninyo. Magsige do nagpahinumdom atong mga simana, atong mga bulan, atong mga adlaw nga nakasaka. Pero ang Ginoo Exxon puno sa grasya. Buhi pata. Kana kay na ngayon nakagpasaylo sa Ginoo. Ayaw na sige gunahuna ato kay magunahuna ka mabader ka magsige pa gunahuna maore kay ang yawa moingon man ang yawa bulok mo guna moingon ang yawa. Kuan. Ngay na pugag pasaylo pero imo lagi putong buhaton imong gibuhat gihapon imong buhaton to ugma. Ayaw paminawa ng mga pulo nga ma-discourage ka. Part na sa kadahapon nimo. Una, lifestyle nimo nga wa malipay nga ayaw pabilin dia. Ikaduha, mga kasakit nga gihimo sa tao o sitwasyon na pwede man po nga sitwasyon na nasakitan ka o desisyon mo rin mo nasakitan na ka sa kalimti last katong sala nimo nga nahimo nga ningagi na nakasama ka itong alas 5 alas 6 na taron. Amen. Kalimti o akong malikon igsoon nga no mang pakalimtan man sa Ginoo nga no mang ingon man ang pulong sa Ginoo nga forget the former things, do not dwell in the past. Nga naman, ang iyong tubag mo ni, kay, magbuhat ako og bagong butang. Karon dayon mutungha kini og makita ninyo. Next, maghimo ako dalan dito sa kamingawan og mga suba dito sa disyerto. Mga plural siya meaning, daghang milagro ang ipasinati sa Ginoo nato. Kana kung atong kalimutan, ang atong mga X mo niya po yung tawa ka ng kagahapon. Sala ni mo, nakatong ko sa unang X, gipunto ni mo. Daghan kayo mga X's, Xoon kay, pwede ba na siya, ma'am na X's na kay, na-plural lang mo dyan, daghan kay X ba? Daghan kayo mga X, unsa may mga X mo ba? Daghan kayo, aside sa X nga, ano ba, laki mo ko, babae, unsa ya, kana bang mga binuhatan na ito kanyan ito, mga kasakit, itong mga lifestyle X na, kagahapon na ito Xoon. Kalimtan na ito. Siguro ang uban nyo, dili mo basta-basta makakalimot sa inyong kagahapon. Amen. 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 Kasabot ba na ba? Di dyan basta-basta, pero uban sa tabang sa Ginoo, makaya na ito na. Kaya nga naman, pastor, kalimutan. Di dyan ko magpuyo na, kaya mabander mo ka. Kana man kung nagsige ka puyo sa kagahapon ni mo, sama lang na naglingi ka luyo nga naglakaw siya matuwan. Kagahapon, asam na makita kagahapon, naday sunaran, future mo to. Past tense na, sunaran, luyo. So kung maglakaw ka, padung ka sa merkado, muli ka, padung karon muli ka, magmotor ka. Paglingi sa luyo, di ka kaabot. Disgrasya ka, kana maduglihan pa na imong tahi. Just leave na. Ganon, mag-drive ko ka, naglingi ka sa imong kagahapon, bangga ka. Mo na ang pulong sa Ginoo nagdasig na to karon kung gusto mo mga anak nga mobuhilo ang panalangin ako ninyo. Kung gusto mo pabor gikan nako, una na kong kondisyon kalimti ang nangagi. Igsoon walay Pastor James karon nga glory to God lang nga gigamit pud sa Ginoo uban sa grasya sa Ginoo effectively kung nagsige ko puyo sa mong kagahapon. Paghan kang mga igsoon tanawa paminaw mo. Kagawa mo igsoon nga hangtod karon igsoon sugad na ninyo ko wala jud ko'y kontak sa akong mga ex. Ang uban naa nagkontak pero ako that time nga nagkakontak mi kinakadiyutan ra di pagkamit na ko ani di balik ko remind ko sa Ginoo ba. Wa may sa kung magpunta ka sa ex nimo kay imong ulihan ba pero gipukto din ako kay magkagubot mi ba usabot sa akong asawa kasi magubot mi kay mao to hinungdan nga ang laptop na mo gisumbag mo basta nanambok ang laptop ko ni buro
Pag-ingon niya, unsa na? Ya, ako kung ipakuan nga, akong idasig, namusta na nagsimba pa ka na, walay malis niya, kay bawang Ginoo, anong mag-anak, pamang ko, lain mo na po ng mga babae niya, kay wama na, di mo na parihang utok sa laki. Ha? Ikaw wala, lagi uksaon naman. Ano na, di mo kamutuo, ako, mura rin ko nung pahinundong yan, kumusta kay, di bautismuhan, matong dati po. Kristoano na, God? Lain doon ko, lain, daya di ka pato, sige, diyaw, kanang kusog pumangko ka lang na reverse punch. Pag nanan ako, pak, grabe. Huwag man, nilapos yung kumo, kaya di mo rin na basta mo lapos yung kumo sa laptop. Kaya mo rin, ay, ligo ito, kaya di ka ito hungkong. Pero ang katambok sa laptop, ay buhat eh, nahimong TV, nga TV sa una nito, nanay mo raw, nabuktot, pero na, buak, ingon siya. Inatag na pag-ibig sa akong amulap. Oh, nabuak, kaya sige magkagyaw yun. Kaning kumo na ako, mulupad man dun eh. Anak ito. So, and then, since then, mga igso, na realize na ko nga verse, forget the former things. Bisa lang akong motibo, maayo, dikat na lang ako. Amen? Dikat na lang ako, ako na lang ikaw, kaya forget man. So, okay, mahimang sige niya. Alang-alang ko sa kong asawa, kay kung tinuod mo na naigugma sa itong Paris good, sa ako alang, kanang kung unsa ang di niya ganahan, ayaw sa buwata. Mo agree ka na, dahil yan, ang tinuod nga na ikungangat, kung tinuod ang naigugma sa itong Paris, o ang itong Paris naigugma na ito, ihani, gina. Ang nagod si Inday ko, Andreo. Kung kaibaw ka nga, maunay mga butangan nga di ganahan sa asawa, sa kuha lang nga na-realize, di na yun ako nabuhat doon. Kaya higugma man ako siya. Tinuod nga higugma, dili ka bubuhat o mga butang na magkapasakit sa itong partner. Diba? Nya, bali-bali na po na. Nya, ang ato mong partner, kung higugma sila na ito, di po tapos sakitan. Ano na siya. So, ingana kung gibuhat kay, isod kayo niya, ex-man po ako sa ito siya, katong. So, ako na lang gikat ko. Ako yung i-block mga ito. Murag sakit ko na lang. Okay, i-block ni mo. What's up? Niya, di na ka, i-block na lang yun. Kaya ano man, imo mo pulong sa gano'n, kalimutan na nangagi niya. Ako din nakita ikson nga sa diyang, akong gikalimtan ang tanan, nga nangagi na ko mga di maayo. Din akong natagamtaman ang blessing ni Lord. Akong natagamtaman ang pinasahi ng grasya sa Ginoo. Akong natagamtaman ang mga milagro sa Ginoo. Imagine, iyang gihimuan o disyerto himuan o sapa ang disyerto, milagro na. Kita din mga igsoon, ako nagtuo ko, matagusan ako diri bisan pa si Marlo. Ito tanan. Nagitay gipangayong milagro sa Ginoo, amen? Amen. Na ba? Amen. Nagitay gipangayong milagro. Ang kondisyon sa Ginoo mao ra ni forget the former things. Do not dwell in the past. Forget the former things unsa tayo na itong mga lifestyle kaniadto mo malipay Ginoo. Kalimutan na to. Okay? Ikaduha igsoon, katong mga kasakit na to kaniadto. Katong mga tao nga nakapasakit nato o mga sitwasyon nga nasakitan na atong kalimutan ay nagkakaroon. Lahi na ni. Mao bitang gitawag kag born again ngano man. Atong daan nga kinabuhi gipatay na to. Nabanaw ta na born again ta nahimo kang bag-ong binuhat. Amen. Ikatulo igsoon katong mga sala na to kanya tuloy na tong sala nga makaulaw. Kani si Marlo, ambot lang kani Marlo na ba kay sa una lo nga mga makaulaw? Kanang ulaw to kaya sa ba? Na? Ako mo no, pinagana. Mudayaw ko sa una. Kaya bao na ba? Tanaw. Babo na tanaw. Ano natay mga sa nga makaulaw. Pero sa una naman to. Ano? Ang yawa mo gud kay ang yawa pero ting yawa agin na. Usahay mga igsoon na kay mga sala kanyan to. Nga murag i-repress ba niya iadto sa marites. Kung hungan sa yawa to mga marites kani mga legit mga marites. Ako ning pinunduman niya kana sa una mauni sa ana niya. Ya to dia. Kana si Kuan ba? Kuan ning sa una niya. Napanos na gud. Kalimutan na ito na kay panuos na. Bisag imo pa ng tugungon. Bahaw kay po na. Lahi yun ang bag-ong nilungag. Si Lord gusto maglungag o bag-ong. Ingon siya, bag-ong butang, new things. No? Gusto si Lord Ikson nga magbuhat sa bag-ong butang ka na to nga. Lahi pa nga bag-ong butang. Maunin yung saad sa Jeremiah 33:3 nga tawgon mo po ako matubag ka niyo magpakita kung mga dagkong butang nga wala pa na to na sinati. Kaya nga naman, bag-ong butang kung yung milagro. Kung sa may milagro nga imong ipangandoy, di na magdugay mo abot na to. Basta lang, di ka magpuyo sa itong tagahapon. Amen? Mao na igsuon. Ako nga nagsulti na, ako sa nang nasinati. And then, siguro maybe this time, pwede na ito ni examino na itong sa kakagalingon. Ibalot na nato nga. Maybe ba? Wala tayo pa. Basin na siguro yung mga panahon nga si Lord gusto na kayo mo bless nimo na siya himuon.
Pero nakitaan pa sa Ginoo murag napay hinggapos nimo nga kaniya to. Gusto si Lord nga imupon sa kaniya. Biyae, kalimti o kayo hinumdumi. Di makapokus ka sa bagambukan. Kaya mao ni mga exhortation mag example, magtahi ka. Example, isugo ka sino na panahi. Mo ni bagoy mo igusyo manahi ka. So nanahi ka. Ay, butang dala ka ng manahi nga nana ka ba? Isod mo kayo ng exo, magnahi ka niya, magsigig lingi sa imong ex. Matusok ka na imong kamok. Kabantay mo, meaning, akong punto mo ni, dili ka kabuylo sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ka kahunat sa pagpangalagad sa Ginoo. O ang Ginoo, di po kabuylo panalangin mo. Kung maglingi ka, di man ka ma-auto-focus magkausahay. Amen, ma-auto-focus. Parehan ako sa una mga igsoon nga, gidungog nga, kanang apil daw ko sa dakunon. So ako pa mo ba ito? Mao na mamotor ko, ma-auto-focus ko, sige, kulingi ba? Kulingi ko, bisa kanino, rabito niya ako. Labi na makakuha ka sugat sa poste, kanino mo maglain ng sunod. Mga mahadlok, no? Di ka ka-focus sa buhaton nimo. Di ka ka-focus karon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung usahay, maglilingi pa ta sa atong kagahapon. Di ba? Nilabay na to. Ato ng labihan. Mo na gingon mga igsoon. Katong atong mga nakaraan, daanan mo lang. Na may times na masugatan ni mo ang nakaraan. Labi lang, agi ilang. Ayaw bunungi. Magyak ka, pagka dito sa imong nangagi. Wala na, nagyak ka na ka. Di ba? Mga mga igsoon nga, gusto si Lord. Maybe kani nga, wako ko, nagpukunan ni. Kaya nanang ko giandam para message ka, pero sometimes si Isra, Sunday school ganina, kusog kay mga rema, bari siya sa mani. Sige, ako ni. Mao tong ganina, nagigda ko dito akong giunsa mo din. So, ako mag-expect na kaniya kong ma-share, but maybe, need ta ani. Amen? Basin siguro og need ta ani, kay siguro si Lord na ibuhaton nato sa rong ginabuhi or na mga basta na siya himuon kay nasa ibang umutang himuon, but nakita niya nga mura og siguro di ka totally pero naa-adjoy part nimo nato na nagpuyo pa ka sa atong kagahapon. Nagdwell pa ka ba? Di pa ta makalimot, di mo jud ta makalimot, pero uban sa tabang sa Ginoo makalimot ta. Pero mao lagi na yung gingon ganina, kita mo trabaho ni dili ang Ginoo. Kung nakinomdom mo sa wali ni Pastor Romel, ang tinud-anay nga pag-move on or kabaguhan or kana bitaw makahunat ka sa Ginoo, nay gitawag og partnership ni Lord og nato. Di pwede na moingon ka, Lord, gusto na ko makalimot ani Ginoo, naghasol na ko ni. Napo kay ikaw gyud kay ingon re forget the former things. Wa man gingon re ask God to help you to forget the former things or ask God nga majiko nimo ni, nga majiko ni sa Ginoo nga ang Ginoo kung milagro pang mawagtang ako sa mga na lisod po kay na mura kag ma-amnesia na. Di ba? Di na nga magkalimaw, ikita niyo ni. Kani man kung word nga forget the former things, do not dwell in the past. Usa ray punto sa Ginoo ni desisyon. Mohimo kag hugot nga desisyon nga imong kalimutan. Di ka magpuyo sa kagahapon. Kay kana di nga kagahapon wala ka kabalo. Mao na siya nahimong babag aron bundakan ka o panalangin sa Ginoo. Malindot na mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord, for your word this evening, Lord, nga imong gipahinumduman nga for us to become blessed and for us, Lord, nga among masinati ang pinasahi nga milagro gikan kanimo. According to your word, di nami magpuyo sa among kagahapon. Lord, nasayod ka sa among kasing-kasing karon. Usahay Ginoo nay kagahapon nga lisod kaayo kalimutan. Nay kagahapon nga lisod kaayo biyaan. Apan Lord, naa ka nga willing mo tabang namo. Basta makita lang nimo nga naningkamot sig maayo Ginoo. Kay gusto namo masinati ang imong gisaad nga pag-umbutan. Kahibulungang butang Ginoo. Na wala pa namo nga tagamtami. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw. Grasya ra gyud tanan nimo Ginoo. Kung way mong tabang maglisod ni move-on sa kagahapon. Apan pinaagi sa imong tabang Ginoo ang tanan makaya ra namo. Ikaw ang among bisaligan Ginoo. Hallelujah.